I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Patay na si Sir! Ay, wa pa, ay, wa pa. Pero padong na gyud ni kung di mo mamalik diri. Mao nga pamalik na intawon mo. Pagtarong ko din, Day. Naunsa man day si Sir? Paglaro Inday, oy, yung sam na yung panulti, oy. Hapit na mo utong si sir. Sa kaway lami isa kong niluto. Ha? Mao nga ng dolor. Luwasa siya ng dolor, be. Balik na diri ba? Kamong duha ni Kiko, pamalik na mo diri. Kinagmingaw na yung taon mi diri, uy. Maluoy sa din taon mo. Ay, sorry gyud kaayo, Sir, ha? Nagtuo manggod ko nga imo na kong gipalayas. Wa man gasad gud ko kasabot sa uban nimong gipanulti. Ang nasabtan na gyud to nako no itong higayon na, Sir, no, nga nasuko kapag ayo ug nawad-an ka nagpagsalig nako. Ako sa Sir. Sorry sa kay Sir. Nagbinugo ko itong higayon na, Sir. Natakdan mo ko ng dolor ko. Ay! Ay, natakdan. Nakatakon ng ko ng dolor. Hello, ay. Sir, sorry Sorry, gyud, Sir. Sir. Okay ra, Kiko. Nang dolor. Kini. Namsa ko sa iyo padto. Mangayo sa kog sorry ninyo. Ay, pagsuri na mo, Sir. Sam, kay amo na mo. Kami angay magsuri ni mo. Kay pataka lang sabot sa imong gisulti. Bitaw, Sir. Pasensya na gyud nga hinay sa taon mig panabot. Huwag kaso ng dolor, Kiko. Ang importante niya, nagkatapok na sa tagbalik. Yehey! Hala, uy, ka-happy na ako, uy. Nagkatapok na sa tagbalik. Ay, makakauna sa taglami, ani. Sige dayon ng dolor. Pagluto na dayon kay gusto na kumukhaon ng tinuod nga pagkaon. Unta na gipagaw ni Inday ni mo, Sir. Fake! Ang butad to. Palain sa di mo, sir, uy. Effort na bagit kiko ato, no? Sorry, Inday. Gunit-gunit na ba dayon ka? Sorry na ba? Sige na. Magluto na ko. Assist mo na ako, Kiko. Inday, aron madali, ha? No problem Okay, lang. nang. Okay. Sabi na big ko kahugas mo na. Nga na biya ko dayo ni mo. Kikis ko niyo mo. Tana sa kong bibi. Yawa, gihagkan man sakyanan. Ay. Oo, ay. Imingaw na ko niya akong mga alaga nga sakinan. Labi na ning baan nga. May permi na akong gamiton. Partner permi. Rabanin ako. Partner anon. Partner of Uy. Kidungog ka? Nagstorya si Sir. Nagstorya ni Kanta si Sir. Ikaw gitugad ko kalon kay kakiko. Kaila ko na magkani ko din hiyo. Kita na sa akong luha. Karon pa bigyan siya ni balik kong kanta. Butay glaway. Pero nakailuwa. Butay glaway. Kiko sa tuwi. Kailak ko sa gani ko. Kailak ko. O sara ipasabot, anak. Happy na siya. True. Ay, thank you, Lord. Happy na gining taon si Sir Joko. Thank you. Inanion paghiwa, Inday. Dili bagaon, kay dili dayon maluto. Ay, sige lang ng dolor. Human na mong shooting. Maka-focus na gigugtoon o pagluto.
Unya kay human-an na inyong shooting karon. Doon na naman sa ilain. Pahuway raman kag pilak semana. Hiwa na nang, uy. Daghan naman gani ko gibalibaran. Nakahukom naman ko na. Nga muundang na ko anang artista-artista. Mao ba? Sigurado na gyud ka? O nang, kapoy na sad, uy. Maayo na lang to nga nakasuway ko. Nakatigom naman sad ko. Nya nahibaw si Sirana. Wa pa nang. Pero kay bawo gid siya nga wa pa ko'y bagong projects. Pero asa kay bawo nga may gibalibaran gyud kong mga offers. Naabi gid untay nidot kaayo nga offer nang. Kauban na nako silang Miss Priscilla Raganas ug Francis Esparis. Kami ang tatong tulo. Ha? Uy, ano ni balibad ka man? Ang. Ako may gikontak sa producer. Si Sir Joko gid untay lang gikontak kay bawo gud sila nga siya akong manager. Wa na gid sila respeto ni Sir Joko. Uy, mga nibalibad na lang ko nang uy. Ay, sayang bitaw. Mga big names na gid unta tong akong ikauban. Unya kay muundang ka naman ka. Ha? Mawad-an na hinuon kag kahigayunan nga makauban sila sa umaabot. Lagi. Akon mauna, ayaw pagundang inday. Pero sakto sa nang imong gibuhat nga may gibalibaran ka nga mga offers. Ang ako manggununta na nga gusto na lang gyud kong muundang aron makafocus ko sa pag-atiman ni sir. Oh, ikaw good. Nakabasa ba ako kausa sa internet nga magbalik pelikula ko no si Cecil Cabrera ug dream niya nga ikauban ka sa usa ka project. Ay, naisgutan na ni Jaylee ha kapag guest na ko sa iyang show nang uy. Lipay gani kay ko pagkibaw na ako. Pero, ay, hambot lagi ini uy. Gusto na magi ko muundang pagka-artista ng good. Nagpanikad na magi ko muundang nang. Ay, saon magyud ni uy. Wow! Na-miss yun din akong putahian ni mo ng dolor da. Abi yun ako, di na akong makaon balik ani. Abi sa gani nako, sir. Salamat na lang nga imo ming gipabalik. Oh, uy, nga nung ako na may nagkaon. Kamu di ay. Tay ba sinday, asa man? Present, sir! Uy, unsa mo na? Cucumber, lemongrass, lemon, and ginger juice, sir. With honey pagidi ay. Uy, lami din na. Lami kayo, sir. Og ako ginagtimpla ini, ha? Wa din lami. Sir, ha? Na-hurt ko, sir. Lambi na, sir. Gitunan na nako sa tulo ka adlaw para ma-perfect una siya mo present nimo ana. Mao na, okay. sir. Ayog diretsog judge diha kay moagi ka pa ana pagka-abogado. Dayon pagka-fiscal, una pa ka ma-judge. Sige. Moinom ko ini. Kay inilgargan ako, di na sa ko kainom. Mularga ka, sir? To doctor. Asa di ka to, sir? Abroad. Abroad. Di unta ko musulti ninyo asa, pero pamilya naman ta. Musulti na lang ko. Muadto ko sa London. Magpatambal sa akong sakit. Abi na kugwa na naitambal sa kita, sir. May mga recent nga discoveries na. Hinoon, dili pa gyud 100% sigurado kung maayo pa gyud. Pero suwayan lang. Ang akong manghod ang ipalargan ako. Doktora man to. Nga, sir. Ikaw raw sa malarga, sir? Doon na siya gikontak para mo escort nako. At mi sa airport magkita. Ganang tupanan ko plano, sir. Oh, okay, airport. Okay, sir. Bitaw, hangyo lang ko ha. Wa mo isultian kung asa ko. Oh, sir. Oh, Inday, Abi na ko US imong pamilya, sir. London di ay? ang ako rang manghod ang tuwa sa London. Kadubang akong gipatuon nimo nga mo pauli. Mao to, si Janelle. Dugay-dugay pa gyud ko mo balik.
Kamu ni balat din hiha. Magpadara kong kwarta para inyong panggasto og sa mga bayronon ng mga bills. Ay, pwede ra kang dili magpadag kwarta, sir, uy. Pero kung mamugos ka, okay ra sad. Di ko mamugos. Pamugos lang, good sir. Hala, oy. Kadali ra basad sa adlaw. Larga naman dayon ka, sir. Lagi. O, i-pray ko ninyo ha nga, successful ang unta nga akong pagpatambal dito. Oh, mao ginayamong iampo pag-ayo, sir. Salamat nang. Ikaw, Inday. Ako iampo nga, inig-abot nimo didto, diretso ka sa ospital. O human sa tulo ka adlaw, pauli na dayon ka din hikay, ayo na ka. Kuyaw agad na. Pero mas maayo kung mahitabo na. Pero, nihangyo man akong mamagod nga, muhapit pa ko nila. Basta kayong imo pagbalik ang akong iampo, sir. Sige. Unya, ayo-ayo mo din ha. Amping mo. Inday, amping. Amping sad, sir. Sir, ato na ta. Oh, adto na ta. Inday, unsa man ang imong giugasan? Mga plato ug baso. Di maklaro ng dolor? Aw, o lagi. Pero ako'y pasabot ba? Ano nang hugas ka man, ana, nga mga limpyo naman na? Ay, trip lang gud nako nang para malingaw ko ba. Ha? Gani na rabi kay ko kahilakon. Ako lang gigipugan ako luha nang. Ay, ni patuo ra man sa dinuon. Wa gyud matagak. Maintag maayo siya dayon nang sa. Aron, gikan nagbisita siyang mama ug mga igsuon. Mubalik na dayon siya. Di man ta kabuot kung kanus siya mo balik. Oo lagi. Hinangandoy ragod ko nang. Ako pa nimo no. Mudawat kag offer nga salida aron mabisi ka sa shooting ug dili ka na magsigig huna-huna ni Sir Joko. Eh, di lang lagi ko nang. Anhira ko sabay magpaabot siyang pagbalik. Mo pagi ka ni Sir paingon sa airport, naghisgot ka na sa iyang pagbalik. Ipasagdi lang gud ko nang. Ay, sakit ba niya akong dughan. Wa ka lang mahibaw. Gimingaw na ba dayon ko niya nang. Nahibaw ko eh. Kaklaro ni mo Klaro ko nang. Ang buti mo ipasabot. Nakabantay sa to si Sir nako. Ambot lang sad. Basta kay ako. Klaro kay kanako. Klaro pas clear. Asa naman itong kauban? Ingon ni Janelle siya rin mo duol na ko. Gi-forward ako nun niya ang selfie nga akong kipada. Ay, di na sa turon. Pila ka minutes na lang, muad to naman sa departure area. Amping, sir. May pagipakuyro to na ako si Inday da. Ay, pero dili sad pwede. Siguro kayo nga. Masok ko si Janelle. Lain na magsabaw to manghura. Yes, Jan. Nakita na nako siya. Oh, Sorry ha. Medyo nalangan ko gamay. ikaw? Ikaw ang akong escort? Yes!
Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.